So karon guys, naman nata og gutad sa atong kapayas. Then ana pud tay sauce nga lamig atong sauce. Aron kayo. Then narin tay chicheria. So, pwede naman taon mga person. Mga adik ko. Lali Loy, pagkaon kapayas Loy, naglasa mi Loy. Loy. Naglasa mi kapayas. Halang. Lamig atong sauce guys, halang-halang. Halang na tamis. Atong butangan diri ang atong sauce sa kapayas. Salit lang. Wala lang greenhouse mama. So nara. Bato may mekos-mekos. Naman ko eh. Karang hilaw ganun. Ang nagko ito na palitaw. Dira mo sa kilid kay dira man ang cluster para doon mo sa among kan na pagkaon. So ato nang tryan. Abi gani. Abi gani. Naglaway na ko sa kahalang. Abi na gani tiba awas. Naglaway na ko sa kahalang og sa iyang ka humot sa atong sauce. Mumbai ka to. No get red sa kan Mumbai. Ay red. Red mo Mumbai. Green sa Mumbai. No, white. Okay. Wala.